welcome sa another video ni Pinoy SEO. Another SEO training video ni siya, no? Atong isgutan karon kay about ang power sa schema o unsa na siya. So naay ginatawag ang Google og schema markup, no? Kibali mga code na sila sulod sa website nga makatabang sa Google para mas masabtan ang elements sa sulod sa imong website. Akong explain. So previously nag-add ta og job board, no, sa atong website kani. Nahinay tag-add og mga jobs. Ang job board nato diri makita SEO jobs in the Philippines. Karon ang kani nga plugin nga atong gigamit, WP Job Manager, naa ni siya'y job schema nga naka built-in na. So sa kada job nga imong i-add, iyang mag-add siya job schema. So for example, kani nga hiring, SEO specialist nga hiring, kani nga page, naa ni siya job schema sa sulod. Ano? Para may bawa na nato ani ta diri sa rich results. Atong i-check ang SEO specialist kani nga page. Check nato diri, gipadagan nato. Dayon gawas din diri ang mga lahi-lahi nga structured data ang tawag kanang schema. So naka-detect siya breadcrumbs, job posting ug site links. So kaning job postings mo no? So iyang nakita SEO specialist nga job posting. So mo ni ang schema niya. Job posting, date posted, mo ni ang structure kani, mo ni ang schema. Mo ni ang element sulod sa schema, pero ako ipakita niya ang code jud mismo. Kung moani ka diri sa diri sa kani nga page, balik ta diri. Atong i-view page source, mo ni siya, no? Atong gi-search ang job posting nga schema kaning na-detect diri, dara job posting. Mugawas na siya. So mo ni siya, WP Job Manager Structure Data, job posting schema, date posted, mo ni siya nga kuan, date posted, valid through title, date posted, valid through title. Mo na siya ang code kani. Medyo taas siya kani. Mo ni siya ang code niya. So sulod sa schema, diri nakabutang ang title, description, employment type, yang organization, logo, tanan ana. Kung moani ka sa Google, mo ni ang ani ka sa job posting structured data for job search. Ang iyang tuyo, mugawas ka diri sa job snippet. Kung sakto pagka-implement ang imong job schema, mugawas ka diri sa job snippet. So diri din sa ubos, makita na to example, no? Mo gyud ni ang code nga gina-insert para sa imong schema. So mo to no, na type, na title, description, identifier na rin, details na dayon, valid through, employment. So same jud kayo sa ato ang data diri. So mo pud ni ang data nga makita diri. Title, yahang company, ang description, apply for job, email. So mo na siya. Dayon kana din nga schema, once implemented correctly, makita na diri sa imuhang Google Search Console. So naata sa Search Console overview, ani ka sa ubos, nana siya sa enhancements. So dara job posting, naatay mga na-detect diri. Ana. So valid item, mo ni siya. Kung ato na i-click, data not available. Pero mo ni siya ang SEO specialist kani nga job. So na-detect siya sa imong search console, that means nga valid siya, correctly implemented ang imong job schema nga code kani.
Karon unsay significance sana monita sa atong Search Console nga queries, diri na lang ako ipakita overview. Then mo ka sa performance, kung tanaw nimo ang mga search na nga nanggawas, naanay mga SEO jobs near me, VA jobs part-time, writing jobs niya, gakuha siya clicks. Ano? Then naanay SEO jobs nga dako siya impression. Kadugayan ana mukuha nag work from home jobs, mukuha na siya og clicks. Inana kapaspas pag naa kay job board. Karon atong tanaw ng real example niya. Kung mo type kog SEO jobs Philippines, mao ni ang ginatawag nga job snippet. Kung naa kay properly implemented nga job schema, gawas siya diri. Atong tanaw na 100 more jobs. So, actually, kani nga job, nagawas na siya diri no, atong pangitaon. Medyo layo pa siya kay bag-o pa man ta. Kadugayon magsige tag add og job, mo populate na diri no. So, dapat ta diri sa ubos. Nara. Mao ni siya nga job kani. Tungod sa atong job schema nga properly implemented nga gi-add or actually automatically added by the plugin no nga atong gigamit. Nigawas ta diri sa job snippet. So ato nang i-click, mo ni diri SEO specialist. Ikopya niya ang imong ang imong description, ang title, company name, everything, ang kuan. Pag i-click na nimo apply on Pinoy SEO, padulong din siya sa imuhang website. Ana. So mo nang sa katong video na ko about adding job board, mo nang nag-ingon ko nga inana grabe ka powerful ang naay job board with the correct kanang job schema. Ano? So usa lang ni ang job schema sa lain-lain nga mga schema nga pwede nato i-implement sa atong website. So ipakita lang nako example sa unsa ka powerful nang magamit yung sakto nga schema. Daghan pag laylahi nga schema no, kung ani ka sa overview, ang mga schema o mga rich snippets diri na siya mogawas. Enhancements ana. So napay mga laylay organization schema, schema markup type ta. Daghan kayo, naay blog schema, types of schema markup. 9 common. Tanaw na to ning article. Organization, ana, tanawa sa siya, mugawas diri sa imong Google Keylid profile. O na, mo ni yung code. Again, no need nga studyhan gyud nimo tun ano, at least kasabot ka nga kani nga code or script para ni sa kani organization nga kuan nana na siya syntax daan. Schema person, na person, kani local business markup, kani very important ni especially if kana na kay local business imong adan. Schema product kung naa kay mga e-commerce, tanawa kung magkuan ka, properly implemented, mugawas ang price sa search. Kung naay review, mugawas ang review diri ng stars. Breadcrumbs, so mo to no, na-discuss na to na, kung na properly implemented nga schema sa imong breadcrumbs, mugawas sa search. Kani, di lang maklaro ang mga images. Articles, kana magawas diri nga article, mo na klase sa schema. Video, kung mag-Google ka, example, SEO jobs, diri no makita nimo video. So kana kung na kay schema nga tarong, mugawas pud siya diri sa video. Event, kung na kay events,
Mo ni common lang nino recipe kani inani manggawas thumbnail na kuan kanang mo na siyang gitawag nga rich snippets no kay kung mogamit ka ana properly nindot kay mo stand out gyud ang imuhang rich results I mean ang imuhang search results. Other schema daghan pa kaayo blog person blog posting product local business. So mo lang na siya ang mga common pero mo to siya no ang power sa schema bag-o ra gali kay ni nato gi-add nga job 3 days ago. Nagawas na din siya sa search. Nagawas na din siya sa katuno ato ang gikuan diri sa job snippet. So kana lang ako lang gi-explain ang about sa schema unsa na siya ka powerful. Thank you for watching. See you.